Mabawi pa ba nimo ang yuta nga gibayran lang og kwako o hunsoy? Sama ba ng hunsoy ni General Douglas MacArthur? Uso na sa kakaraanan nga panahon nga ang yuta sa tuang mga apuhan gibaligya o gibayaran lang og kwako o hunsoy. Igabot nas mga apo, magbagulbol ng mga apo, gimahayan ilang lolo, ngano nga ang ilang dako kay yuta gipabayran lang og kwako. Karon pwede pa bang mabawi? Ang tubag sa balaod lisod na oy. Lisod na kanang bawion. Ngano? Balido man ang pagbaligya bisan hunsoy ra ang gitawag og consideration. Kabahin sa mahinungdanon kayong elemento sa palit aron mahimong balido. Number 1, dunay object, dunay yuta. Number 2, dunay consent. Wa pugsa ang seller ug ang buyer. Ug number 3, ang consideration. Unsa may bugti? Ang bugti sa pagpalit sa yuta, hunsoy. So as long nga kumpleto lang ang mga elementos palit, bisan hunsoy ra ang gibayad, balido ang pagbaligya.